from Cagayan de Oro City to Claveria, Misamis Oriental. Ipa-check ang date. January 1 yun. January 1? January January 1. It's 10:33 a.m. Pasalamat mi sa mga bago nga mga subscriber. Ako dahil si Mabok TV. Unta kani nga year, tsada ang dagan sa atong YouTube channel and makalaag ka tagdaghan. Enjoyable ka? Kani minaw kani.
vlog na may dire pero lahi man to nga year.